Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya usab sa Diocese sa Pagadian, sa mga mag-uuma ug mga mananagat, sa ato nga mga teachers both in private and Catholic schools. Tungod kay karon mao naman ang hapit nga pagsira, mao naman ang hapit nga mga tingali karon, mao na mga examination week. Tungod kay hapit naman ang mga graduation. Busa ngadto sa itong mga teachers, salamat sa inyong paghatag o edukasyon sa ato nga mga kabataan. Pero ato yung hinumduman ha, education does not mean only memorizing the events and the data given. Education is more seen in our values and in how we treat with our neighbors. Muna ang tinuod nga edukasyon, kung ikaw adunay maayo nga kinaiya, nga ikaw adunay maayo nga pagdala sa imong kaugalingon. Kining ang tinuod nga edukasyon kana bang kahibalo ka nga muhatag unsay angayan nga ipaambit sa uban. Ang sa dili pa day ko mo padayon karong adlaw, Biyernes, ako di ay nga fiesta greetings ngadto sa Barangay Dalapang dinhi sa Dakbayan sa Osamis City. Busa ngadto sa mga katawhan sa Barangay Dalapang, happy fiesta. Ang patron mao ang Santa Cruz. Ako nga pagdasig sa ato nga mga katekista nga atong ipadayon ang pagtudlo og katekismo sa atong mga kabataan, bisan kung sila kamo nagasaulog sa inyong piyesta, pero nindot gyapon kayo nga ipadayon ang maong kasaulugan pinaagi sa pagtudlo og katekismo og paghalad og mga bulak sa atong inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Kaya ang mahal nga Birhen Maria, inahan ni Jesus ug ato usab nga inahan. Busa atong respetuhan, atong hatagan sa maayo nga pagmahal. Ikaw, kung dauton ang imong mama, malipay ka. Mao na nga si Jesus dili gyud malipay sa uban nga mga tinuhuan nga naila nga si Jesus ang manluluwas, pero maayo kayong mutamay, maayo kayong mudaot, maayo kayo nga musultig dautan batok kang Mama Mary. Na kung ikaw ang anak dili gusto nga dauton ng iyang mama, unsa na ka si Jesus ang matuod nga Dios ug matuod nga tao nga may pahimugso ni Jesus nga mao si Mama Mary. Muna nga kamong laing tinuhuan, ngamot nga mo nga inyo man ang dauton si Mama Mary, wa ba na mangilabot ninyo, gipangga biya kita ni Mama Mary sa iyang pagpakita sa mga lugar diin siya magpakita nga may og giya gayud si Mama Mary unsaon nga kita mahalangit. Muna nga kamong mga dili mo tuon ni Mama Mary, padayon mo sa di pagtuon ninyo, pero hinumdumi nga kita dili makaako pagpaminaw kung ang atong inahan libakon, hatagan og dautan nga mga sulti, kung ang atong inahan dili respetuhan. Si Jesus anak ni Mama Mary, ug si Mama Mary pinangga ni Jesus. Muna nga atong respetuhan, oy kamong laing tinuhuan di mo respeto ni Mama Mary. Sige lang, bara ibara, pagbantay lang mo kay dunay moabot sa inyong kinabuhi tungod kay ang dautan musukli man gyud og dautan. Analita mo sulti ana, oy padayon ta ning atong pamalandong nining adlaw Biyernes, Mayo 10. Ako din kuan ha, pasalamat sa mga katawhan sa Luok Plaridel nitong Martes, Biyernes na maron. Wa ko kapasalamat. Pasalamat ako sa PPC sa Luok Plaridel Holy Cross Parish nga ang ilang kura paroko mo si Father Jason Panagiton. Unya salamat usab nitong Pitsa Utso tungod kay mauman kadto ang presbyterium sa Diocese sa Pagadian. Ug salamat usab kagahapon mao ang Board of Trustees meeting sa Archdiocesan Commission on Education dinha sa Aya, Tangub City. Salamat sa pagtambong
nila ni Monsignor Boy Naron Jr., Father Jonever Ondo Roma, ni Dr. Rosa Lantaka, ni Ma'am Ajane Razonable, ni John Ray Magkilat, o ingon mo na sa nila nila ni Marvin Kang, nila ni Ayan Alima, nila ni Lowy Rodinas, nila ni Julian Suarez, o ni Dr. Ray Gumisan. Ninyong tanan, salamat kaayo. Ang atong ebanghelyo karon, nining adlawng Biyernes, Mayo 10, atong kutloon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, maghila kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na mga anak, maguol siya, kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inikataw sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay nalipay man siya nga nataw ang usa ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo, apan makakita ra ako kaninyo pag-usab, o malipay unya kamo pag-ayo kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot yan tong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa, sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, kini atong ebanghelyo namugna kini tungod sa kining sa wala pa mahitabo ang mga pag-antos ni Jesus nga magdala sa cross. Iya kining usa kini ka prophetic speech sa ato nga Ginoo nga si Jesus. Iyang gipahimangnuan ang mga disipulo nga sila maghilak ug magminatay, maguol, apan ang inyong kaguol mamahimo unyang kalipay. Dinhi naguna ang atong Ginoo nga siya magantos, siya mamatay sa krus, apan siya mabanhaw aron inusaka siya sa langit ug andaman kita og luna. Muna nga mingon siya, maghilak kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Muni ang gisulti, ang giningon diri ba nga malipay ang kalibutan tungod sa inyong mga paghilak o pagminatay, tungod kay nagtuo man gud sila ang uban nga ilag yung gidipinsahan ang gobyerno sa Roma, o tungod niini dili gayud mapukan, og nagtuo sila nga si Jesus usa lamang ka tawo nga naghatag og kasamok. Muna nga sila mga loyalist sa Roma, gobyerno sa Roma, muna nga kung mamatay si Jesus, malipay sila, pero dili nila kalimtan nga ang maong kalipay sa kamatayon ni Jesus dali ra day kaayo kalipay sa mga tao nga nagdagmal kaniya, pero kini dali ra kaayo kay si Jesus mabanhaw man. Mo man bitaw nga ang usa ka sanglitanan, usa ka kinaiya ang pag-istorya ni Jesus, iyang gihisgutan nga ang kalipay kaguol sama kuno sa usa ka inahan nga nagbati, o kung ang usa ka babae hapit na mga anak, maguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inikataw sa bata, malimot siya sa iyang mga pag-antos, kay nalipay man siya nga nataw ang usa ka bata. Mauni nga ang mga pag-antos sa tong Ginoo nga giantos usab sa mga apostoles, gani napadayon man ni tungod kay naman ang persecution, naman ang paglutos, pero atong hinumduman ang gisulti sa Ginoo ato gyud nga mao kini atong sandigan, kay mao man iyang pahimangno nga siya miingon, maghilak kamo o magminatay, maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Nagpasabot nga
sa atuon niya nga mga pag-antos, sa atong mga kaguol, sa atong pagpadayon, sa pagsulti, sa pagproklamar, sa paghatag o katinawan kinsa si Jesus. Doon na tingali mga sumusunod ni Jesus nga patyon. Doon na tingali mga sumusunod ni Jesus nga kidnapon, torturon. Sila usab daw ilansang sa krus. Pero kini ang kaguol, bahiran usab kini, suklian usab kini, o kalipay, o gihatagan kini, o usa ka panig-ingnan sa usa ka inahan nga nagmabdos o niya hapit ng mga anak, naguul siya, magminatay siya, naguul siya kay sa kasakit sa iyang ipagawas nga anak. Apan sa diha nga mataw ang bata, lunon kalipay usab ang iyang maangkon. Og usbon ko, mausab kini ang sabton, mausab kini ang masinati sa tao nga mihimo sa pagtuo ni Jesus, nga miambit sa pagtuo ni Jesus, nga nahimong disipulo, nga siya, he will be persecuted, he will be killed, but we know that there is resurrection. And because there is resurrection, we will also go where Jesus is, and we will experience the beatific vision given to believers. Ug mao nga salamat yun kaayo na kita nakaangkon sa kalipay tungod sa panaad nga si Jesus mobalik aron kita kuhaon, aron asa siya atua usab kita. Si Jesus usa ka Ginoo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Dili kini pamakak ang iyang gipamulong nga asa siya atua usab kita. Ato lamang nga ihatag, isurrender ang atong kinabuhi ngadto kaniya, ang atong pagtuog paglaom, o muhimo kita nining maong mga bertudes tungod kay atong gikalipay ang pagpaambit, tungod kay aduna kitay pagtuo o paglaom. Ang tao nga adunay pagtuo o paglaom, andam mo paambit. Kaya ang pagpaambit, timaan man sa gugma. Ang pagpaambit, timaan man sa lunsay ug tiunay nga paghigugma sa imong isig katao. Ikaw, nakapaambit ka. Ikaw, nakatabang ka. O lunlon kaguol lamang ang imong nahatag ngadto sa imong mama, ngadto sa imong papa. Uy, dili na maayo eh. Kinahanglan yun nga kining mag-usab ka sa imong kinabuhi. Ikaw nga namati na ko karon, usa ka anak nga badlungon kaayo, usbang imong kinaiya. Kaya atong Ginoo nag-auhag ka nato nga kita mamahimong iyang tinun-an nga mantala sa kinabuhi sa atong Ginoo ang manluluwas sa tanang sa tibuok kalibutan. Nindot kayo na no, kung mao na ang atong mahinumduman. Usbon ko ang usa ka gihatag nga panig-ingnan ni Jesus, mao ang usa ka inahan nga hapit ng mga anak, apan nag-uul siya miminatay, apan inigkatawo sa bata siya malipay kay nakakita sa iyang anak. Kita usab sa atong pagdala sa mayong balita ngadto sa labing suok nga lugar sa kalibutan, ug tingali nahaptumpawak kita sa mga lugar nga dili mudawat kang Kristo, ipadayon ang ato nga pagsangyaw, ipadayon ang atong pagsulti nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Puy-an nato ang nadawat ato nga espiritu nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, ay sa dili pa di ay ko mubiya, ako di ay nga isulti, akong dasigon, ang taga Santa Maria
Tangub City, ang Santo Niño Parish tungod kay karong ugma Mayo 11 sa alas 9 sa buntag muhimo ako sa konfirmasyon dina sa Santo Niño Parish, Santa Maria, Tangub City. Dinang kura paroko mao si Father Sandy Kumita. Ug sa hapon alauna ana na sab ako sa Tudela sa parokya ni San Isidro Labrador ug ang ilang kura paroko mao si Father Lani Sereno. O unya sa Domingo moadto ako sa usa ka lugar sa labing layo nga lugar dinna kuno sa usa ka layo nga barangay din ang pari ngadto mao si Father Damon o pista sa San Isidro niya ng maong lugar. Moadto ako sa labing katapusan kuno na nga barangay sa Dakbayan sa Pagadian. Ato lang na nako ang akong driver mao si April mo sa kay balo siya asa mi moadto. O human ni ana sa Pizza 12 Domingo Mayo 12 sa alas 9 kadto ato ako sa nilang maong lugar dina sa labing layo nga barangay sa Pagadian. Inighapon ato na usab ako sa Aurora aron paghimo sa nobina sa isip mass presider sa nobina mass dina sa Aurora sa nobina ni San Isidro Labrador. O sa Lunes sa Mayo 13 anha ako sa parokya ni Father Pipit Suarin nga magpista sa sa Birhen sa Fatima ug ang misa alas 9:15 sa buntag. Kidaghan kay tag mga kapistahan ni bulan sa Mayo pero importante gyud nga moapil kita sa mga nobina kay ang nobina mao man ang pamaagi aron kita mahaduol sa Ginoo nga atong gitan-aw ang atong patron nga nagdala sa kinaiya o sa mga bertudes sa atong Ginoo. Ana ay patron tungod kay ang usa ka lugar giauhag, gidapit aron batunan ang kinaiya ug ang mga gihimo ni Hesus. The patron saint shows how to live Christ-like life tungod kay iya mang napuy-an ang the virtues and the values of Jesus. Muna nga doon natay patron aron atong panaminan ang iyang kinabuhi. Wala na to buhata ang patron nga usa ka Ginoo. Kining mga laing tinuhuan mo may sayop gud, lain man gud sila nabay lain nga maayo. Lain man gud silang tinuhuan mo na nga dili gyud maayo ang ilang interpretasyon. Ang si San Isidro Labrador usa ka santos, dili siya Ginoo, pero ang pag-ampo sa balaan dunggon sa Ginoo. Mo na nga si San Isidro Labrador may hatag og salamin sa virtues and values of Jesus. Og tungod ni ana kita mo suhid, kita mo follow, kita mo himo usab sa gihimo sa atong patron tungod kay kita gusto usab nga makasulod sa langit. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha nga kadmong anaa sa mga lagyo nga lugar, dina sa Tukuran, dina sa Aurora, dina sa Mukas, dina sa Bacolod, dina sa Maranding, sa ako nga mga igagaw, akong hagiton ug ako nga dapiton, ang ako nga mga igagaw dina sa Malingaw, Tubod, Lanao del Norte, nga kung doon na sila panahon mo ari gayon sa Birhen sa kuta, hinaot nga inyong patalinghugan ang akong gihangyo. Usbon ko usab nga karong Hulyo 13 adunay usa ka linawas nga pasundayag drama nga hatagan og kinabuhi sa taga DYWS Sugbo
ang ilang drama, ang titulo mao Kun Wala Ka Na, nga sinulat ni Melvin Lison og giatagan og direksyon ni Algin Abakita. Hinaut-unta nga kining mutabang kita, salamat ni Monsignor Boy Naron Jr. nga miangkon sa paniudto sa Hulyo 13 alang sa mga artista. Salamat usab sa mga choir sa 3:45 Sunday choir, 3:45 PM Sunday choir nga miangkon usab sa pamahaw. Sila si Jenna Sopirales, si Andelo Halalon, si Darcy, sa tanan nila ni Aaron, nila ni Joey, nila ni Manuel, kinsa pa na Manuel, nila si Erwin o kinsa pa, mga sila si Rose. Salamat kayo ninyo. Og sa panihapon ang atong paningkamutan nga doon na po mo sponsor. Wala pa. Ako pong pasalamat sa gisponsor ni Monsignor Boy Naron Jr. Financial o ni Father Lani Sereno. Na kinahanglan mo ta og mga 130,000 pesos alang nining maong drama. Cash ka na kay ato manang ihatag nila isip bayad sa ilang mga pamasahe unya sa ila pod nga talent fee. Usa kinsa katong mo sponsor, salamat kaayo. God bless, mabuhay tayong lahat.